kanding oh. Kusog kay mo kaugan lagi. Hirihis yung kanding nga kay mudagan man. Hala manganak na ni amo ang kanding ba kay ning utong. Buntis baya ning kat-kat. Nay nag-practice og motor. Tanawa ang kanding oh. Kusog kay mo kaugan lagi. Moro ni kanding nga mabuhi ba bisag walay sagbot. Kay kanon ang kinaon. Kanon. Isang pagpan, ang pan, jud kay ang kasal jud din. Bisan pagurog parisag kape no. Ano inom jud kape kay gapas man siya. Ninduta po ning kandinga oy. Kurya buyag. Kaon jud mi para mabusog. Lumay lang lagi mo manok may dagan matay. Oo. Matay. Mi. Mi. Ano kay mauslot na. So, guys, nagbaklay sila kay nagdalag kanding. Amo, gibatnan as kong mama. nagdalain tayo ni kanding. Ay, maguna-una ba? Yes. Dagat sila. Motor ha, motor. Hi, di ma-zoom no. Ali na mi. Sige na, awa man lang kay mawislot. Puguson ko na lang kaning mi ani oy. Dool naman di magbaklay no. Hmm? Dool la. Feel na ako ni ko anak kong bilbil wala na. Bilbil no more. Basta magbaklay-baklay. Yes, exercise pa mo diri permente. Amo man ning pinangga mong bilbil kay amo man ning pinaning kamutan. Da. Da. Si hi vlog me. Hello? Hello. Me. Me. Hello, me. Okay lang kayo dyan, me. Kani, Jen? Kang kisa man eh? Lakalit, oh. At ngisa, oy. Si Ugi. Aw. Asa? Muna gigatas nimo? Unsa? Ay mukha og kanon nga kanding no. May pa nagdala tag bahaw Jin. Ning dako na lagi nakatuman ning imong gisabak-sabak. Imo lagi nang giguroy. Darantag iya. Nagdalag sundan. Sumuok sa kasagbutan. Hala na may baka Jin. Di na manikad. Hala, manganak na ni amo ang kanding ba kay ning utong. Iktiyan. Kay naglubog siya. Nasangit man na Jin.
Delikado na sa kaldereta. Walo na lang kabuk ang kwan. Mga anak na po, duha-duha na katasan. Dusi na sa tiyabuok. Daghana no? Ang lugot man ni sa unang among agianan din no? Sura mo itong dalan, oh, yan. Oh, diya sa lubot. Subayin pa doon lang. Diri lalum kay ni diri. Naay mga sagbot diri nga hagunoy. Dara. Ha? Mga kanding. Daghan kaning kandingan ni ba? Tambok ba yan yung mga kandingan ni puro buyag oh? Nangita na ni tubig din. Giuhaw. Mga anak na gid ni Jin ba kay naglubog ra oh. Mga anak na kami. Me. Daghan kayong kanding diri guys. Dara. Tura. Ito apa? Apa dito? Ikas baka. Yung diri nga side kay kuha na siya ng lugot. Lugot siya nga side niya. Diri. Napoy kanding diri guys. Tanawa. Dara. Irihis wing kandinga kay mudagan man. Li pa siya. Me. Diri, lugot kay ni diri lalum. Tura oh, kakuyaw diri matagak ta diri no. Kalalum kaayo. Naghanig uhong diri ting uhong ba Jen? Lalum kaayo. Diri jud ko naghilak sa una ba nga lingagi mi Jen, pertin laluma. Oh. Awan kayong ubos dyan, kayong ito nagbahaan. Nindutay adto dito sa ubos no? Oh, subay ka pa doon dito sa kamper na. Daghan kayong kahoy ba? Napoy bayabas. Nagsigil at tagpanugway, anig kanding. Pura buyag jud pud tambok yung mga kanding ba? Kapuro mong tubig mo iniwang, abot. Kaya siguro na inagtutoy. Kalalom diri Jin. Oh. Adto na mi kay among dalhon amo ang kanding. Ay, manungag lang ka. Una na. Dili man na siya manungagod. Dali. Pagtuo mo niya iyang mama na akong gidala, di ba? Dali na. Di ba Mia Kayla? Yes. Oh, tanaw at Dali suring. na. Dali na mi. Ayun siya, mami. Mami. Ano ka suring? Ayo pag inisog mi. Relax. Kay mahimo pito kang kalderitas. Lamay biyan ng kandi. Dali na mi. Ah, Muli na si Churing. Madam Churing. Hi. Hi guys. Kay abot sa balay kay maabre. Dalhonin namo padulong sa amo ang balay. Among mga mi. Ay sige hilak mi.
Ah, di ay gilipi. Ah. Gawing abdi kaning akong kanding oh. Ato bang pud mo? Kaya pa nagma mi day. Ali mi unya nakaon mi, gutom kami. Gikan man ta kay gitugway. Nindot kay builder sa tawag. You didn't note. Oh, tara guys. Ipakita ang Sagingan sa una. Sagingan. Pero giputol na. Saging. Saging man day gahapon. Usab lang. Lami na kay kakuguson mi ba? hindi mo lako imuha rin. Hinay kaayo. May mga nagpabangag-bangag ras lubot. Pero kaulanan na jud atong mga kanding ron basa gyud tag dili ka magdali lakaw dira mi. Kasi ako may mga ring. Mi! Muna ana kay tuklod ang lubot na imuha wa man lagi na ilibog mo sunod ra man. Lupi ning ayan ba nalagpot sa mangga. Oh. Kapoy puguro ni sila. Oy. Trapal untay mong giatop ana Jin. Init kung kayo kung trapal nga kinahanglan nga naa gyud ni. Aw. Mao ba di ay? Mga kahoya ang ipagkuan dito. Kahoy sa lasang. Dali ang mga Pwede na ka magtukod og payag Jin ba? mitul. Pareha sa una si Manang kay nagpayag siya, siya ay nag-atop. Sige atop ni mo tay. Sibit. Sibit unta to ako anya. Asa mo ko mag-on? Kung sinipi ay buntis si Kankat. Buntis baya ning kat-kat. Kaya mo kuan kamang murag andamang. Buyang. Para may virus mo kamang. Kung lansang kay nasa kong bulsa kay haron. Duk-duk na nimo. Oo, alangan. Kuya pag kita patapang yan tugas. Oh. Mo nay nagpanday katong naay kuan. Nagbuhatag ka ng bingka ba? Nga pinalitaw. Nga buntis pag yun. Buntis pa gyud. Buntis ko og kuan upat ka bulan. Tungod ni COVID. Mao na resulta. Ay ebidensya sa Naningkamot intawong asawa kay trabaho man ang bana. sa baboy nako ni nga payag di ni Sige ni magsilbi ako yung katat lusno ng inyong payaga. di lagi ni malusno. Kato, tuig na to kapen. Ako tong hinimo. Kana standing. Oh, wa gyud laing tabang anak pura. Napajama ang kakaday. Madawat mong legs. Oh. Daot mo daan. Kita kaayo. Nga kamang-kamang ra siya nang ihang payag. Muna na siya ang kanang tambayawan. Samtang ang baboy naglubog ra gyud din ha. Manang mga anak turon yung kanding ba? Yan naman. Ako kayo murag 62, 63 na put out 60. Dali ko da. Nay nag-practice og motor. Ato kanalay, ato gyud siya padung kandi. Gold is sinipit ang kandi ko. Di na kami ka. Atras! Nauwi sa. Breki ba? Brike. Nauwi sa. Bigla niya ikuan balik. Sabi, bulong sa. Pao kun gani lang tag iyon ana ay hadlok ko eh. Kailan raw ka practice balag dun ka uno. Oh. Ay, na mabubuhay lo ang buka. Manong. Ako na hadlok magasgasan ng birli. Ako motor gipalatan ako. Ato ang bana. Ay di na mo backing, kabalo mo backing ang asawa. May paginsakay na lang.
Pog. Asa yung Mama Roro? Palugsong na po si Berle. Hinay, inahan! Hinay! Ay!